asa na yung mga agian na no eh. Ang sila dato kuno ko. Dato nga gikoral na yung agianan. Lah. Ataya rin. Ang masawag, sugog pa ng simento. Pero nalingaw mo sa kong tagay. Ingnan, gusto na ko sa sila. Ultimo akong pamilya. Ingnan, magagasa ito kong anak. Ingnan ko, di nagi kuminom. Last na lang. Ayan, may sugo pa ng simento. Last naman, di palit akong ganyan. Karon, kining duha. Ako silang tagayan. Huwag masuko sila. Nagpasabot nga. Last na ginakong inom. Bisod si gining mahubog dito, no? Hindi, ang ako kung ganahan sa kung maubog ko. Para lang ako, ano? Magwapo ko. Hindi akong pamilya. Mabatiog na. Basta akong masawa. Sabi na to kong anak nga, babae. Maldita kayo. Kaya, ingon siya, liwat siya na ko. Liwat siya ko niya. Niya. Di na siya liwat ako. Siya man liwat. Dire na ko. Oh, mau ba? Pero, ubog na sa Jubay. Huwag masuko siya. Huwag di siya maliwat ako. Oh, bala siya. Sila yung inahan. Ilang isugo na ko. Manong ako man tumanon. Kini na lang. Wala inom ko. Kung madlog sila, oh. Ano masang madlog sila ako? Nga. Inom ko. Pwede sa kung labiyaan. Basta biyaan ko. Bala sila. Sus katuya jud aning utang suguon pag magbugas daghan na kay tag nahumang trabaho. Kamusta na katus papa dito ka? Kay ako gisugo kong mama, gisugo ko ni gisugo po ni mama si papa. Nya unsa ka to gisugo ni mama? Unsa ka to gisugo ni mama kang papa ka ha? Tuon na ko to mama para makaibaw ko. Duda ko da murag ubog na ko guro to si papa guro. At guro na lang ko to mama. Diyaan sa kong produksyon dire. Ma, asa dis papa man na uli dis papa ma? Kay mo nagduda ko hubog na pud da. Ma. Wa man ni tubag mo nagsuko ko ni mama ba? Kay dugay mo pud kayo di na lang guro ko na siya ko nang tandugon dira uy. Ma. Di ba ni tingog si mama mo na ko ni kasuko ba? Wa pud ko kay ba kung unsay hinitan. Mo nagsuko ko ni siyang papa ba? Kay kung suguon na ba tong papa kung suguon na ba to siyang mama ra ba kay magdugay-dugay para nako gainom dito sa papa dito nya panagsarap ra ba na mo manubos mama nako nya usay kay di ko mutuman tiwaso na lang ko to kung hugasanan dito eh. Lindutan na ning suguon pa sa tagsawa. Sige mo niya ang tubig. Kainom si kong barkada. Pasyan na karan akong anak na. Hubog-hubog mo sa kada. Ipadalaan ba ko? Mao ko ni galon sa ilang ha. Nay may galon nga puti or tubig yapon eh. Ako ning sigarbo nila. O kung sa ko kabutan nga bana. Kanya ko ang anak. Buta sa to, stilan kini bata. Mutuo gid sila og unsa na tabo. Ngano ni anak? Tan-aw na ko og sakto begini ng gihatag sa kong amigo. Bahala na tong wan akong amigo eh. Akong anak kong asawa may importante. Kay moabot ko dito ron. Doon na ba mo ana na. Laos ko. Dalaw na ko. Bunguta sa oko kanay ako at resbante ang lakang. Napay na kang istorya. Di sila sabot eh, no? Parihan ako. Wala kawa na nagad. Wala kawa ni tinog si mama ganyan sampit ko niya. Kasi nung siguro kay iya ra ba itong isugo sa papa ra ba niya? Gatuda ko, hubog to ini kauli ato. Murag hubog dito kauli ato ba? Murag hubog dito murag man kung bugasan dire. Murag man na pas ko. Duda dito hubog dito sa papa ako di mismo ko ana to tukok. Naglagot na ko ato gabi hubog siya. Ganyan buntag hubog siya. Hapit na lang mo usa ka gabi hubog na siya. Day! Oy, pa! Pa! Unsa imong tawag-tawag? Mama no. Oy, nak, dia. Sus na ako dili pa kay nagipahugas kang mama. Pariya ta ko sugo sa mama ni. O nya unsa may gisugo? Di ba gisugo man kani mama napapalit og tubig? Oh, tubig. Dili ay. Tubig na. GSM na. Unsa GSM? Ngamo mo ni akong gipalit dito. Esmeralda Hotel.
Wala mahal magkuno ang galon sa tubig sa mineral water tag 30. Kini kay tag 140. Sus, mahal pa man pa. Sus, pati juga mama ron hubog kay ka. Hubog na pud ka, nag-inom-inom na pud ka. Matuok jud ka ron. O, mismo ako matuok nimo. Ngano mang matuog man ko? Nagtuman naman ko sa sugo si mong inahan. Ah, gisugo. Ubutan man ko magabana be. Ang ikaw. Unsa man tang ka anak ka be. Dala ko ha. Ang anyang gisugo is hotel. Katong dako kayo nga galon. Unya, di man ako madaog. Gitagaan ko sa tindera. Og duha ka buok. Maora ko nun yung tabiga. Ano masugo man siya? At saan maman mo? Kay hubog man ka, o nawa. O, sa kahubog nimo natangtang ang kuan diri. Mahubog ang tanong lang kung mahubog. Tuman ako sugo. Ikaw na kung saan magkanya. Nangukas lagi ko kay gisugo kong mama. Mau gani, ituman magani ka nga ni mama mo. Ako pa. Pinangga na ko na sa mama ni mo. Yan. Ako ang ibalita na ni. Asan mo mamakaya itong paimno na ni? Paimnom ni mas mama niya nituman kasi ang sugo na magpapalit siya ko ang tubig. Oh. Giuhaw na ba to dito na ba kay way tubig niya. Di siya mo inom ng mineral aw kanang siya na gripo. Oh. Mau magani nga akong idalan siya ni. Kay mao gani ang paborito. Pa, para way saba pa, yun na lang di ka pa. Ay. Dali pa. Okay. Ayo be, may lang kay mama.